tuburan sa kinabuhi, sa pag-awit tudloi, sa kaluoy mga dayon, takos nga pagdaygon ka. Tudloi sa lawiton, sa pag-ahi kang Jesus, ang dakong makaniya, maoy gugmang tuburan. Dinhi atong atimanan ang pagtabang langit nun. Kaniya kita mulaom ang himaya dangaton. Di pangita ako niya sa nahisalaag pa, ang dugo niya giula alang sa akong sala. Dako man ang akong utang, nakatabang grasya mo. Imong gugma di mabugto, nakanako naghigot. Hilig ako paghisaag, ug sa pagpasaylo mo, kasing-kasing kulaya, o Jesus nga may gahom.